sa atong Ebanghelyo, no, si usa ka butag giayon ni Jesus. Okay, so daghang katag makuha ani nga leksyon. Unas tanan, giayon ni Jesus ang buta. Di lamang siyang physical, kundi apil na usab yang spiritual. Okay? So naayo sa physically, naayo po sa spiritually. Kaya after nga naayo siya, nisunod siya ni Jesus. There are 12 apostles, but there are plenty of disciples. Usa na si Bartimeo sa pagka-disciple ni Jesus. Okay, so lain pag yun atong timanan nga si Bartimeo nag-start yung journey of faith sa dihang giayo sa ni Kristo, physically and spiritually. Ngadto nang sugod yung journey of faith. Niuban-uban na siya ni Kristo. Ikatulo mao ni si Bartimeo is a man of faith. He is not a man of crisis. Kung sa may kalainan sa man of faith o man of crisis, kaning man of faith, bisag wala pa'y pagsulay, maabot sa kinabuhi, kanunin na sa mag-ampo. Di ba? Pero a man of crisis, katutok ka mao ng mga tawhana, mag-ampo lamang sa Ginoo kung maabot ang pagsulay. Asa man mo, man of faith or man of crisis? Ato inon, people of faith or people of crisis? So, mao ni kasagaran sa mga tao karon, man of crisis, muadto lang sa Ginoo kung naay crisis. Apan si Bartimeo, man of faith, bisa pag walay pagsulay, apan kanunay sa mag-ampo, this is what we call the deep relationship with God. No, not only times of trouble, but even in times of happiness. So, mao ni ang ipakita ni Bartimeo nga ri kanato. Stand for God only. Amen. Palig manindog. Nagatuwa